May hapon, mga igsoon, medyo lisod ang hagit ni Kristo nato sa Ebanghelyo karon. Ingon siya, ayaw panimalos sa naghimo kanimog daotan. Lisod yun, kay naatay garbo. Muingon man dayon ta, kinsa siya nga ako magpaubos man? Siya dapat ang magpaubos. Pero mga igsoon, wala lang na gisulti ni Jesus. Iya mismong gipakita. Buot tunahon-naon, pwede gyud unta siyang mubalos sa gobyerno sa Roma ni adtong panahon na nga abusado kaayo nilang mga Hudiyo. Pwede niyang paminawon ang hangyo sa mga Hudiyo. Lord, daghan na kaayo kag followers, mga gipang-ayo nimo, mga nangabag-o tungod kay imong nasangyawan. Lord, papaulia sila, pabalika nga nay bitbit nga sundang ug manulong tanila, pildi gyud sila. Pero mga igsoon tanawa, iya hinuong gipasaylo og kinsay napildi ang yawa. Diha nato makita mga igsoon nga kun ang daotan balusa nato maayo, pildi ang yawa. Munang mga igsoon, ipadaplin ang garbo, pagampo for humility, nga magmapaubsanon ka. Ayaw pagdumot, ayaw balos, kay musamot ra ang away. Posibleng magpatay pa. Naagani sa Facebook, nagpatay. Pero naay ko'y nakita na ko sa Facebook nga gilaparo siya sa traffic enforcer pero wala sa misukol. Ang tibuok Pilipinas milaban sa driver. See? Ayaw balusi og daotan ang daotan. Balusig maayo, di ba pildi ang imong kontra. Dayon mga igsoon, ayaw paugmai ang away. Before unta matulog, masettle na ang panag-away. Ayaw gyud og balos, kay musamutra ang away ug dili na masulbad. Atbangi og tubig ang kalayo. Kay kun imong atbangan ang kalayo ug kalayo, musamot kadako ang kalayo, dili masulbad ang away. Okay? God bless.